Bus! Kailang mabulkit na ko ba? Karon pamangka nga hapon naman. 8 hours na ba akong duty? Ay ito, saday. Nga din ni Mada. Di na dyan na madala. Nangupasin na ka. Pasti na dyan ko. Nga karon na. Karon na dyan. Pasti na. Pasti na ganito. Utek. Murag pamilyar mo sa kuha atong bataha bay. Murag maugid siguro to yung nagbulkit sa kong interior sa una ba. Katong gipurma niya guard. Mahira pod nga wala niya nagibulkit. Kaya basig purmahol po ninig demon ba. Bulkit mo diya, bulkit. Bulkit mo diya. Bulkit mo diya, bulkit. Bulkit mo diya, bulkit. Nabuang siguro ng batanik, sure naman ang bulkit. Grabe na ngeri oy. Pero yung bingawa ba? Dire man ko tong last na noroy. Bapak jadi customer. Testingan daw nasa unahan be. Bulkit mo diya, bulkit. Bulkit mo diya. Oy boss. Dami pa bulkit na boss. Bulkit mo diya, bulkit. Bulkit mo diya. Bulkit. Diya, bulkit. Wala pa dyan na plato. May absoluto na eh. Pero di na lang. Good boy man ta. Ito na sana. Paita niya. Ay, ulam. Di ko nagtarong ba? Kahit hirap lang. Holiday mga rara. Holiday pero na classic. Dibuhos ano? Dibuhos. Naglaw sa rong dibuhos. Lamig niya kay kawakan ba? Ulam kong batur tuwa ba? Ay, no. Lamig na ganay. Kung anong batok. Masang batok. Bulkit mo diya, bulkit. Bulkit mo diya. Bulkit mo diya, bulkit. Pa! Mayroon ba? Diba? Ay, sagot kita. May tanong ba? Tanaw sa bawah na babae kita na. Ay, nga na ba? Unang lupita yung isugi bro. Labi dyan na. Yan na ba? O bra, wala. O mula ko na ipintro na lagi ba? Kita ay na. Yan na. Kasi may plano naman na. Ako naman. Sudah ako na. Ikan lang nabukit ba? Or bakit ako sa kasakong buwan ba? Bato. Ito no, saan pang ako tayo trabaho? Anak, sige. Bigyan na. Bulkit. Bulkit mo diya. Nga to po eh. Nagagma, medyo ko pa. Siya nga to eh. Pa, wala pa pa. Tara, buko sa buang. Pa, wala pa. Wala nga eh. May ganun nakatagodahin ko. Mukha man Japon tong adik ugliki. Di man takayin ka man tungod nila. Tinarang man ang sorry na ako ah. Trip pa naman ta. Palit lang siguro sa agib eh. Asa naman to pa? Ay ko panulog asa to pa idol. Ano tabi kawala pa? Mga tagod mawala ba? Wala eh. O nga, may ikaw ano mo gigunitan ngayon na? Sayang kayo. Nga to eh. Sled, budayin ka. Pag nga, tuwaan na. Tara, pasok na. Eh! Salamat. Nakalayo-layo na jug ko. Di na siguro kung balik ng area oy. Pugos na lang akong makakitag line area ni. Bus! Kailang mabulkit na ko ba? Karon pamangka nga hapon naman. 8 hours na ba akong duty? Ay ito, saday. Nga din ni Mada. Di na dyan na madala. Nangupasin na ka. Pasti na jud ko. Nga karon na. Karon na jud. Pasti na. Pasti na ganito. Utek. Murag pamilyar mo sa kuha atong bataha bay. Murag maugid siguro to yung nagbulkit sa kong interior sa una ba. Katong gipurma niya guard. Lah, sa malibos. Ha? Kapurma na may guard ni. Ano man ka? Tabunan ng bangag. Kapunan ka nagibalik yung taon. Nga karong na heart naman eh. Ano man kinaingon na itawad na balik. Ngayon na makatabunan ng bangag. Di tabunan na ako. Buang man ka. Mahira pod nga wala niya nagibulkit. Kaya basig purmahol po ninig demon ba. Wah, nga dire ko gain nanwala siya oh. Nakalutan siguro to. Ano ka wala ta day? Wa po ka nagdalag dashboard. Paniguro unta to ba? Atay, nang to kay wardrobe ay. Mana kita? Esos
Siyempre, word naman to. Huwag ka nag-word.